kanasa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Oh, tungod kay ang imong kamatayon. Mao nga among kagawasan ini mansyon. Ayaw, Jun! Ayaw, dapat ka! Oh, Madam Lily, nakaila ka sa anino? Sabihin mo, gikuhat! Mangutana ka pa. Ako ning gibuhat. Kay kriminal ning anino ha. Tanawa siya, oh, nagmaskara kalabira. Siya ang anino nga midagit ni Wilma. O posible nga mipatay sa nurse ni amahan. Kinahanglan tiwasan ko ni siya. Ayaw, sagtiwasi! Ha? Himo siyang amahan. Oh, usay. Himo siyang amahan, Joel. Siya si Rico Pali. Ang tinuod ni mong amahan. Oh, dili na tilod. Maunay tinuod. Usa. Oh, siya si... Oh, dili. Enrico! Enrico! Oh. Enrico! Nanako matuman ang imong suko. Enrico! Enrico! Oh. Enrico! Enrico, dili ka mahimong mamatay! Enrico! Siya ang- Enrico! Oh. Dili. Joel! Napatay ni mo kagalingon ni mo naman! Napatay ni mo siya! Dili. Dili. Joel! Joel! Madam! Madam! Kinsa nang namatay? Wilma! Nganong naghila ka, madam? Nabangi ko, Wilma! Nabangi ko! Kinaglag mo taguan ang ang patay lawas sa imong amahan. Unsa? Lihok na! Unsay amahan, madam? Nabuang ka na? Wa ko mabuang! Pero kinalagway laing may bao aning bahin sa nino. Ha? Unsay? Lihok na! Ato sa danon sa may linaw. Pagdali! Ha? Madam! El, di antag gawa sa tunnel. Eric, nilatas ka kuya nga gidili ni amahan nga sudlan. Mao di kini nga gianan sa anino. Mao di nga gidili ang pagtunog sa kakahuyan. Kay ni adi ay dinhi ang misteryosong kriminal, ang anino. Pero hain man siya. Si Mama Chrissy nga hain man. Dali, mupadayon sa unahan. Oh, Nag-uwan na. kuha na gali. Eric, hain magid ka as Mama Chrissy. Madam, unsa man ning atong gibuhat, oy? Dali! Ato na itabok sa linaw si Enrico. Ah, Dali na pero... lihok na! Madam, ngano man ni? Unsa man ang imong gipanulti? Tinuod ba? Nga akong amahan katotohanan. Oh, Wilma. Oh, imo siyang amahan. Ako siyang igsuon. Unsa? Managsuon mo sa amahan si Joel. Unsa? Dili! Di ba unay tinuod? Pero di imahimong mahibaw sila sa ilaw. Iri ka tinuod. Tugod kay kinahanglang mahanaw silang duha ini dapita. Unsa? Ano si Joel ang angang mo angkon ini dapita, Wilma? Tugod kay na kung sa inyong amahan si Don Faustino. Madam, Ingon man na ako. madam, Dali, balik ko na to si Chrissy. Kinahanglan nga ato siyang mahipos. unsa? Pagdali na, Wilma! Wilma! Ma! Ma Chrissy! Ma! Ela, kusog ng uwan. Manulo na ta sa mansyon kay nagkurog-ras katugnaw. Dili, Eric. Kinahanglan na makita na to sa Mama Chrissy. Ela, mag-iris lang una tag-uga. Unya, mangitag payong. Ug mobalik ta din aron pangitawon sa mga krising nimo. Dili mahimo.
Nahadlo ko nga may doon na mahitabo ni Mama Krising. Busa pagitaon gyud dato siya. Ma! Ma Krising! Okay, sige. Ato sa pangitaon. Tita! Tita Krising! Oh. Ila, si mama ni mo. Kabati ka, Eric. Murag tingog ka ni Mama Krising. Ma! Ma Krising! Ma! Ma! Naras Mama Krising! Ma! Ila, alsahon na ako sa mama Krising ni mo, ha? Dali, Wilma. Nagsunod ko niyo mo, madam. Kinahala mo na to sa linaw si Krising. Oh, Dili. Naunhan na tayo nila ni Ilaw Kid. Nakita na nila si Krising. madam. Dili mahimo. Dili mahimo ba? Pao, sila nga di ataw, Wilma. Dali, pagitao na to si Joel. Ila, pagkuwag ko nga to aliha. Dali, Eric. Ibutang unas ka mas Mama Krising. Kinahanglan maputos una siya sa hapon. Tita, pagbukot ko na sa habol. Ma, salamat ka na kaikas ka sa anino. May. Onya na sulti, ma. Onya na sulti. Pagpaugaon na, ha? Magkauko sa kusinag ni tubig. Ma, relax lang una, ha? Ayaw ka, hadlok. Luwas na tagdo, ha? Nana si Eric. Nakagawas na ta sa tunnel. Sumuni akong hibaw ang gikan ni madam. Ang anino, mao si Enrico Kirat. Ug siyang akong amahan. Nganong nahitabo man eh. Ngano man napatay kong kaugalingon kong amahan. Ug kusa siya karipis ng kriminal. Kung siya nga akong amahan, kinsa man nga akong inahan eh. Anong giabandonar man ko nila sa kamot ni Mama Lucy? Nga naman! Ela, niya ni tubig. Nakatuog na si Mama Krising, Eric. Oh, Eric, bunog kayo siya. Kinahanglan man dahil sa ospital. sige. Ato siyang dadong karon dayon. Ang sakin lang ni Madam Lily ang atong gamiton. Sige na, di ta maglangan. Dali na. Sige, alsahan na si Mama Krising. Okay. Madam, nara si Joel. Joel, may kay ni Ara ka dinis gasibo. Hain ang anino. Kinahanglan taguan o na siya, Joel. Tinuod ba gid nga siya nga akong amahan? Oh. Kamong duha si Wilma ang anak sa akong igsuon nga si Enrico. Nganong nahimo na ko igsuon si Wilma? May pagsultihan na lang ko ni Mustanan. Labad ng kango. Nakapatay na sa ko. O kung tinuod nga akong amahan ang anino, nganong nagtago man sa sangit-ngit. Nganong... Kung tinuod nga imo kong kadugo, nganong kipasagdan ko ni mong malayo sa kumahan. Sulti ko sa tinuod! Si Amelia ang ginahan ni Wilma. Bunga siya sa paglugos ni Enrico kang Amelia. Managsuon mo sa amahan. Unsa, inahan ko ang anak sa buwang Lola Carmela. O, Wilma. Gusto mo kasayuran? Pues sultihan ko kamong duha. Ako mong pag-umangkon. Ikaw, Joel, anak ni Enrico sa unang babae nga iyang napaangkan. Pero gipasagop ka sa diyang napriso na si Enrico. Ubisaad si Don Faustino nga hatagan mo niyag bahin sa iyang katigayunan tungod kay Unsa? tungod kay gipapatay ni Don Faustino kang Enrico sa Benamen. O, Binamin? Oh, si Benamen nga suod nga higala ni Don Faustino. Managsuon ta, Joel. Oo, managsuon mo. Ug iyaan ko ninyo.
Musa kinahanglang ipadayon sa ang nasugdan sa inyong amahan. Nga mao ang pagpalayas unta kang ila ining dapita pinaagi sa paghadlok niini. Kunang anino pa ang akong amahan. Ngano nakahimo man siya sa pagpasakit nako. Sa pag-injection ako og drugs. Nga makakaunsa. Ha? Naghimo kag istorya. Aron anhami mo abi nimo. Di ba? Ha? Di ba? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!